Sang- Hello guys, good morning. Nino tayo mga guys. Gikan ako to sa baybay, gati man sa isda ni Bert. Ni dali ko guys og uli sa among panimalay kay ako maning duty rong adlaw. So gusto ko guys nga dili ko malit. Hinuon naligo kog una ko naatiman sa amo ang isda. Ani kaon jud kog una nila ni Mr. guys kay daghan pa kog asikasuhon. Yung kaon na kog una nila nananghid ko og aron dili na ko malate. Kay dunay meeting sa Kalahi guys. Para ba diha kuno amo ang barangay captain. Kamera kuno ang magkuan sa meeting. Kagawad on duty, Beach W Tanod. Daghan-daghan pod minuon guys pero ni-excuse among barangay captain. So kami ra jud diha sa barangay karong adlaw. Mo na magdali jud ko adto guys. Kay manghinlo pa. Daghang hinloon adto guys kay amo mang duty. Lunes, Sabado ug Domingo way duty guys. So ara jud tong sagbuta ag barangay hall. So magdali jud ko guys. A few moments later. Sa among meeting guys na ay nakaabot amo ang previous kagawad guys. Katong akong karaan nga kagawad kanhi nga kauban ko sa barangay si Ma'am Jerry. Nasamot na ni ka 60 guys. Nabatan-on naman. 76 years old na ni guys pero aktibo gihapon sa mga meetings. Siya among presidente karon sa senior citizens guys. Tambong siya sa among meeting karon sa Kalahi. Kauban sa among mga kagawad, tanod. Nagpahilo na mi sa mga sound system guys. Kay kami man ang duty. Kauban ni Ma'am Bilin, ato makita sila si Ma'am Bilin ani kay siya may amo ang labaw sa Kalahi. Si Ma'am Jerry wa kay mo pang sinahaw guys kay busy kay siya sa pakiginabi sa among mga kauban kay karon palagi siya ento ni anhi-anhi sa among barangay kay nakadawat man siya imbitasyon sa meeting. Nang regard siya na ho guys. How many years ming gauban? Ni duol siya na ho. Mo ni gikamangawan ako nga kagawad guys. How many years ming gauban? Kini siya karon tuwa na sa munisipyo. Tuwa na siya gatrabaho sa munisipyo guys. O kauban sa amo ang gwapa nga Beach W kauban. Lingaw kay mi aning mga panahon na guys kay isig hinabi mi sa among mga suod nga amiga guys nga ni tambong ning maong meeting.
Nining tungura guys, ako ang putlo ning ako ang pag-video. Ug ako manalamat kaninyo guys sa way puas niyong pagsuporta sa ako ang YouTube channel. Ug ako moingon guys, bye-bye!